Gisunog sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA ug sa PNP ang illegal nga drogas nga mubalor og 330 million pesos. Ang illegal drugs na sakmit sa nagkadiyang operasyon sa PNP ug sa PDEA dinhi sa Sugbo. Sa wa pa gidispose, nagbilin lang og samples ang korte aron gamiton nga ebidensya sa nagalain-lain nga mga kaso. Gisunog ang illegal drugs gamit ang thermal machine sa crematorium sa usa ka funeral parlor dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Lakip sa gipaubos sa thermal destruction ang 47 kilos nga shabu, 2 ka kilong marijuana, 5 ka kilong cocaine ug mga expired nga mga tambal. Kini na ang ikaduhang pagsunog sa illegal nga droga sukad niadtong buwan sa Pebrero karong tuiga. Aduna pay 100 kilos sa mga illegal nga drogas ang gikustudiya karon sa PNP Forensic Unit. 50 kilos ni ini ang gipaabot nga matagaan og pagtugot sa korte nga i-dispose. Tumong sa pag-dispose sa mga nakonpiskar nga mga illegal nga drogas ang paglikay sa aligasyon nga kini gipang-recycle.